so today, it's Ma'am Shitin's 18th birthday. Charot, 27 bitaw. Ay ganap for today's video. Naana po sponsor para mag-get together na po may sa mga Bisaya YouTubers Club, aka BYC. So see you later mga BYC. Mag-beach-beach na po no, magkaon-kaon with no chill. So thank you so much kay Daya Rever sa sponsor. And thank you po sa mga BYC nga maka-attend. And sa mga dili po ka-attend, thank you gihapon sa inyong mga greetings ni Ma'am Shitin. So anyways, mao din akong background no, kay bago nila mga background sa among room. Magpaswerte sa 2023. So see you later mga men! Hey, what's up mga men? So karon guys, it's mommy teen birthday. So Manag, ingon na ninit. love you. Hi! Hello! Hi! Happy birthday to Happy birthday. So guys, karon kay na namigari sa cottage and tara silang mismaan dito. Hey guys, so happy birthday to Ma'am Shitty! Yes. Hi! Shout out na po niya ako. So saan kay mismaan. So guys, videohan ako silang mismaan kay ni dive na sila. Kamusta? Hindi ko bitaw tayo bulab yo. Sa mga on ka. Gamit na yung dili abang camera. Yan na din na Thank you, Didaya, sa pa-birthday ni Christine May. Thank you. Love natin, H, be. Love natin, H. Love natin, H, Jen. Palakpang sa birthday ng Chitin. Hala ka sweet. Hala ka sweet ni Chin. Bukat kayo ang camera ng laban lang. Kailangan ka na kayo nga na, Nitch, na kamera. Net. Thank you, Daya, kay Nay palakpang. Diba, ang kami, dili pa to. Thank you po sa pag-arribaw. So, thank you so much day ni Mami Jingjing kay na siya pag-cake na mapag New Year pa ni pero wala na kaon so yan na lang gihatag ni Pero Mami parang Shitin. gihapon. Ano? Kay, Agoy, sorry. ngayon ko ha, cake! So guys, naibunog ang face ni Chin. Kapit, ngayon ko ha. Kay, Mga ko naman ta. Actually, si Mama Tintin ay gasunog po. Anong gasunog po? Ma, pila mo si Yael, ma? Ari ka, ma? Yael! Salamat Lord sa may panahon and hatag ka namo yung malusad sa may panglawas Lord God. Okay, ganun sa tingin salamat Lord God sa ika-27 nga birthday ni Christine Lord. Okay, salamat. Kung among pangayuman ka mo Lord God, ngayon kami pinalanginan sa kanunay Lord God, yung manusab ang among bisita Lord, nga unta safe and sound ang ilang pagpadondre o yung sa Panginoon pagpauli silang pagsatag sa kapinoyanan Lord God. Salamat usab Lord sa imong ihatag na instrumento Lord para naami ani pagkauna si Mandaya. Thank you Lord. Hello! Happy birthday! Happy birthday! Hello. Kiss. Kiss. Kiss a fish. No. Fish. Mana ka vlog takeover guys? Ay, nagkakili? Intriga! Oh my God! Happy birthday to you! Ay, Pasko! Happy birthday, Ma'am Shitin! Thank you. Pinadiji, sprocket pa. Salamat. Yan na, kain. Hi! Happy birthday, Ma'am Shitin! Happy birthday, Mama Tintin. Happy birthday, Tintin. No. Sige, dance ka. Mga
lunch mga Meg. Lagi may coke lagi. Kuha sa it's ano. Ah, Ano next na ako? mubira ko ha. Later na ang sunod pa. Guys, wala may kaon, wala may kahorot kay gamay ra kay mina adiri. Basig napay mga pas nga mga BYC. R&B lechon. So guys, mukbangon na lang akong lechon. Hi, Chin! Ate Net, tawag natin. Baboy. Nampay foods na bilhin, wala na may visitor. Hi mga Meg. What's up Meg? Jen, hey, what's up mga Meg? What's up Meg? Thank you, Ate Daya. Kus ka? Thank you, Tita Ginny. Diba? Thank you, Ate Daya. Okay. Happy birthday, Mama Tintin. Papa Ineng. Yung mga nag-rent, dali sila mga cottage. Magdidi na si Yael. Hi. Hi! Saba. Saba. Later. Thank you for coming. Salamat. Happy birthday. Thank you. Regards sa Tidaya. Thank you, Tidaya. Thanks, Tidaya. Bye-bye na sila yun. Bye-bye na sila yun. Wala tayong picture na na. Jin, bye-bye na. Awahin man. Gara, salamat kete. Pagarin. Salamat. Bye-bye. So karon na Meg, nagduwa na lang Miggy, nanguli na ang among mga visitor. So wala ni tayo nang ubang BYC kay layo daw kaayo. Yeah, okay ra. Yes. Kami na lang rin. Isa masulti mo. Kung sa sulti is thank you sa pabisita sa family ni Miss Mana ka Family ni- sa iyang van na lagas na storya about sa ilang diving trip. Diving. Diving. Yael! Hi! Hala na, nanilihig. Ayan, Chen, thank you, Ate Daya. Dayan. Ano din eh, net lab? Oo. Oy. Sorry, Yael. Ikaw, sa magiging mo bili. Dili patin. So again, dili ta ko ganahan mag-vlog kay makahiya ako sa confess. Pero thank you so much Ate Jaya no kay wala ra gid kami ganap sa mong birthday, ako birthday kay gusto ra ko kanang dili sa Nari Miss Baloyo, mga tugra tayo. Matog rami, mag-edit ra ko pero kay na may lechon. So thank you so much Ate Jaya rapper. Salamat. Shout out DJ Sprocket, wala ka na yun. DJ Sprocket nawa mo na yun. Hindi ka ang dili lang kapangit. And DJ MT mindset mo Thank you din ni Mami Jingjing, nga nang hatang, nag-donate og cake. So guys, amo na lang din. Sharon na siya. Sharon na midrigay. Lain na to gamay lang na nailani be. So guys, mamunit na lang mianing maliliit na gamitong. Ay kabalaka. Gusto kag teknik. Ho. Naman. Ginagawa? Yuk! Ang mga juicy tayo nasal na dito. Meanwhile. Tapos Ate Chen!
Beautiful smile. Beautiful smile. Oh, lala. So guys, nanghipos kami dari kay mangulit namin kay excited na kami sa vlog ni Beatmaster kay nakita jud mi didto. Sa ato naman magdala sa vlog dito sa balay. And mag-video kay rami dito ato may mag-vlog. So again, thank you so much Ate Daya. Thank you so much, Ate Daya. Salamat! Salamat, Ma'am Daya. Salamat, Ate Daya. Salamat! Happy birthday to my love. I love you, love. Manguli na mi guys, kay wala na mi inasal. Shoutout na naman mga nasal. Thank you. Sa mga ma-invite. Pasensya na. Huwagin mo, di mo invited kay. Joke lang. So guys, nangulit namin guys, manami kaligo and karon mananaw namin sa vlog ni Beatmaster. So search niyo sa Facebook and sa YouTube. Search niyo Beatmaster, naroon na dira. 50,000 challenge. 50,000 challenge. Ya, El. El, daw papa ni mo, El. Tugsuy. Available na sa Shopee. Card now. Ito ay quick